Maayong buntag Pilipinas, maayong buntag pinamungahan. Adlaw karong Biyernes, pitsa 16 sa bulan sa Mayo. Humanag yun ang atong bugnong politikang lugaynon. Nanay nakadaog, napoy napildi, napoy kanang nasagmuyo, napoy nalipay. Pero sa akong ikastorya ngadto sa napildi, ayaw mo kaguol kay doon na pay laing eleksyon. Kasi matag tulo ka tuig mag-eleksyon mata sa lokal ug sa nasyonal. Ang atong kagulan kung mawagtang na ang balaod sa 1987 Constitution nga mag-eleksyon kita matag tulo ka tuig sa lokal ug sa nasyonal. Unsay atong sayop nga nakit-an ug nabuhat karon tuiga atong makabakwi patas sa sunod tuig. Ug ang buhat nga maayo ato pang palabuan, dili kay ang buhat na utan mo'y atong palabuan. Nainumdum ko kining nahitabo sa atong eleksyon sa lokal. Nainumdum ko sa hitabo atong sa unang panahon nga duna pay mga gingharian sa matag upat ka iskina sa atong kalibutan. Sa Silangan, Kasagban, Habagatan ug Amihanan. Nga ang gusto sa usa ka hari nga mahimo siyang hari sa tibuok kalibutan, siya'y tawgong hari. Kung nagplano siya nga mag-hire siya og daghang sundao, daghang armas ug makaon ug uban pa, mag-hire usab siya atong panahona og sa mga dagkong higanti para iabag niya aron siya dili mapilis gubat ug siya nay mohaod sa gubat ug siya na mahimong hari sa upat ka gingharian. Iyang gisultian ang iyang mga general ug makasunduluan no mao na iyang plano nga magkuha sa mga higanti nga moabag sa iyang mga sundao aron makigubat sa ilang kaatbang sa gingharian. Dili mosugot unta gyud ang general, dili mosugot ang magisakpan nga sila lang unta kay nahibaw sila kung unsay dangata nila kung pananglit mahitabo ang plano sa hari nga magkuha siya og dagkong mga higanti. Apan ang hari dili na maminaw sa sulti sa ubos. Nagkuha gi siya ug napuo ka higanti aron iabag sa iyang mga sundao. Tinuod man sa pirmirong sulong nila, midaog sila kay sila gamhanan dagko ang iyang mga higanti nga abag siya mga sundao. Sunod sulong midaog gihapon sila. Apan sa hinay-hinay naguol ug nabalaka ang mga sundao ug sa hinay namiya ang mga sundao tungod kay wala ni sa makaon kay ang pagkaon sa gingharian igo na malang sa mga higanti. Wala na may gahin nga pagkaon ngadto sa mga sundao. Mibiya ang mga sundao ug gibiyaan ang hari ug ang hari napukan sa gubat. Mao ni nahitabo nato karon dinhi sa atong lokal nga kagamhanan, napukan ang usa ka hari sa politika dinhi sa lokal nga kagamhanan. Tungod tingali kay dili na siya maminaw sa sulti sa iyang ubos. Kinaubusan nga tao sa kalibutan mao makabus o yamot. Kinahanglan sa tabang sa mga lider nato sa atong nasod. Kay ang atong tuig 365 kaadlaw, kapin sa libo kaadlaw maghari ang usa ka hari. Apan dunay usa ka adlaw ang mga kabus nga maghari mao ang eleksyon. Kung maghimo kag mga buhat nga makayatag sa tawhanong katungod sa tulo ka tuig, moabot ang panahon nga ibalik ka sa ubos ngadto sa ubos. Kay ang mga ubos mao may mahimo nimo pataas panahon sa eleksyon. Mahinaot unta ako nga kining mga lider karon nato naglingkod sa atong nasyonal, sa lokal nga kagamhanan ug sa nasyonal, maminaw usa gid unta sila sa matingog sa ubos. Dili sa maghimog mga balaod ug mga ordinansya nga makayatag sa tawhanong katungod sa makabus. Suma sa akong gisulti sa akong mga pids, mahal ang kabilin sa atong mga apuhan ug ginikanan bisag unsa kapait usa kalisod apan iyang gibili nato ata mahiubos kita kung kini sakyuhon sa laing tawo. Usa ka na sinundan ngano ang mga taong kabus nahiubos sa labaw nato sa lokal nga kagamhanan tungod kay
ilang gisakiyo ang mayuta ug gihatag ug gibaligya ngadto sa mga dunahan. Manghinaot ko nga dili unta kini ipadayon sa atong bag-o karong namunuan sa lokal, kay kini mao ni usa sa nahiubsan sa mga kabus ngano man ang ilang kabtangan nga gibuhisan ug dugo, gibuhisan ug kakugi singot sa atong apuhan. Unya dili naman mapahimuslan sa mga apo kay gikuha naman sa atong lokal nga kabahanan ug gihatag ug gibaligya ngadto sa mga dunahan nga tawo dinhi sa atong nasod. Way balaod ang lokal, way balaod ang nasyonal. Kinahanglan ipatuman sa lokal. Kinsa man ang lokal nga labaw nato, mao ang gobernador, mayor ug ang kapitan. Nganong dili man mahimo hangyoon nila ang labaw nga naghimo sa balaod, nga dili lang ta ipadayon naton balaura kay daghang mga kabus malugpitan. Nganong doon na may rebelde, amnesty sa mga rebelde. Panahon ni Duterte, dunay amnesty ang mga rebelde. Kung musrindil siya sa gobyerno, ang yang armas bayran ug nya patarbuon pa siya. Ug unsay gusto ni trabaho, ug dili gusto ba siyang maghimo sa army, automatic basta ari lang siya sa gobyerno. Ngano wa may tax amnesty? Dili lang unta i-apil ang pagsaka sa buhis ang mga timbilan nga luna tungod kay wala na itarong income ang mga kabus. Dili pa igo gipiding gi-close ang pagbuhis, gihatag ngadto ug gibaligya ngadto sa mga tawo nga makaabot sa mga dunahan. Luoy in taon kayo ang mga kabus nga dili unta nila gusto mahitabo. Gibaligya ang baka bisag nabdos aron lang gyud mabuhisan kay dili gusto masakiyo ngadto sa laing tawo ang ilang kabtangan nga gibilin sa ilang mga ginikanan. Mao kana ang hitabo. Mitiyabaw ang anak nga dili unta gusto siyang ibaligya kay gamiton kana siyang pag-eskwela apang gibaligya gyud sa ginikanan tungod kay ang yuta aron mabuhisan. Dili ta unta na angay ipadayon kay kanang tanan. Luoy kayo makabus. Asa naman sila puyo? Asa naman lang sila? Unsa naman lang ilang mauma? Unsa naman lang katamnan sa pagkaon nga wa may laing kapuy-an ang makabus? Maura man itong mga luna nga timbilan nga gibilin silang ginikanan. Luna nga alang sa makabus. Luna alang sa mga hayop ug mga mananap. Mahinaot ka unta sa bag-o ro naglingkod sa lokal nga gamahanan, iyang ilibkas kining balaura ug muhatag sila ug muhangyo sila sa labaw nga magbabalaod nga dili ni padayon kay ang makabus naligsan ug nalugpitan aning bahina. Ang katidad sa yuta 2.5 hektar sa tag 10 pesos 250,000 ang katidad. Ang utang sa buhis ay 60 mira gibira ug gibaligya ngadto sa mga laing tawo. Way tawo nga dili mahiubos. Usa ka na sinundan ngano ang hari mihagpa ug balik sa ubos tungod kay dili na maminaw sa tingog sa ubos. Ug daghan salamat yung tanan. May buntag kanyang tanan.